Dakbayan sa Mandawi nangandam na sa registration process nga himuon subay sa ginaumang pagpabakuna sa COVID-19 sa ordining tuiga. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, mihanay na og mga lakang og mga plano ang dakbayan sa Mandawi sa higayon nga maabot na dinhi ang mga vaccines batok sa COVID-19. Hospitals and the rural health units, the RHUs, the health facilities of the other government agencies. Gisugdan karong adlaw ang duha ka adlaw nga webinar sa DOH7 kabahin sa COVID-19 vaccination program. Trainers training kini kun diin gitapok ang mga stakeholders sa mga LGUs labi na dinhi sa Metro Cebu. Usa sa mitambong si Mandawi City ABC President Ernie Manatad. Siya sab ang gitudlo nga chairman sa City Vaccine Board sa Mandawi. Matud ni Manatad, sunod-sunod na ang mga trainings o webinar nga gilusad sa DOH kabahin sa vaccination plan aron makaandam ng daan kung maabot ang bakuna. Bag-uhay rasab nagtigom ang Mandawi City Vaccine Board kung diin gihisgutan ang mga plano usa na niini ang registration process. Dunay electronic registration nga giumol ang DOH apan maghimudaan ang Mandawi ug kaugalingong link alang niini. Electronic immunization registration, considering that ang DOH registration link is not yet available to the local. So para we can go ahead with our profiling, nagkuha na lang nauna na lang himo gamo sa Una nang gipahibaw sa mayor, andamugahin ang syudad og 200 million pesos alang sa COVID vaccine. Apan matud ni Manatad, gikinahanglan ang hugot nga koordinasyon tali sa DOH una pa makaprocure sa bakuna. gitrabaho na karon sa ato ang health centers, no, pag identify sa mga mga vaccination sites nato, and also along with the identification of the vaccination teams mo nagibuhat sa atong command center. Usasab sa hingusgan sa syudad ang information dissemination aron mapasabot ang mga tao sa kamahinungdanon sa pagpamakuna. We really need to sa ato ang infocast ba, maka-disseminate sa right informations para mapasabot sa atong mga tao, para ma-assured po sila, mawagtang po nila mga fears. Regular na unya bab ang himuon nga tigom ni ining City Vaccine Board sa Mandawi aron paghisgot aning mga developments sa pag-abot sa vaccine. Mipadayag sab sila og kaandam sa pagsuon o pagbase sa mga best practices sa ubang mga LGUs labi na katong tuwa sa kauluhan nga may una sab nga gikataho nga makadawat nining mga COVID-19 vaccines. Bob? Dahil salamat Nico Serino sa imong live report.